Ato ni tagad pagtagad mahigala artas tunduga mga issues karon mga sukit di paminaw. Ni ay 59 million t-shirt procurement sa Cebu Province mga higala panahon ni kanhi Gobernador Gwen Garcia. 59 million mahal na po ni mao mga t-shirts kumaohon. Ato ni tagad pagtagad mga higala kay gi-flag sa kuwa mga sukit di paminaw sa Commission on Audit. Ningon ang state auditors nga kinini ang dunay kakulian, dunay irregularities nga daghan mga sukit di paminaw. Asa man tong board member nga magsige question sa kinini ang mga issues dinha nga mura kunuhay og anti-graft crusader nga kawatang dako ra ba mahigala maupay na konbikto, ha? Konbiktado nis pangpangawat be kaning issue ha. Kuan kuno. Tik apa kuno ni issue ha be. Naunsa na ni? Straight to the point. Now arita mahigalas tunduga mga hisgutanan. Taod-taod ta mga higalang naghisgot gyud sa mga issues dito sa kauluhan. Labi na sa mga flood control projects o kini atong gisunda ni mga investigasyon sa ICI. Unya na likatan nato ni mga issues diri sa Dakbayan, Sugbo, uban. Labi na diri sa probinsya mga higala. Unya nigawas naman po ni ang bag-ong report. Asa man to dong nabay ko anda dong at ipakita ko tong report may galing agim ko na sa kong wall mga higala. Dunay 59 million pesos. Tanawa ko no kasamang names. Mo ni mga higalang report sa kwan. Ni agi malagkalit sa akong kwan ba kini kini. Pwede na to ning makuan dong, ma-zoom in dong, no? Report niya akong i-quote mahigala ang Cebu Daily News. Courtesy mahigala sa Cebu Daily News mga higala. Digital nila mga kahigalaan. Okay. Kana dong kana. Okay. Sige, CDN Digital. Matod pa rin mga higala, state auditors have flagged multiple significant irregularities in Cebu Province 59.5 million payment. Tama? 59.05 million pesos payment for white round neck t-shirts. White round neck t-shirts intended for public school students. Straight to the point. Kamahala ba ning mao mga t-shirts mga kagalaan? Unyag imo nang i-click ang iya mga higalang kuan kay iman read story here. Sa Binasaya pa may higala kini mga auditor sa gobyerno nakakita og daghan nga mga irregularidad sa Cebu Province nga pag pamalit ining 59 milyones pesos nga white t-shirt. Straight to the point. Intended for public school students. Straight to the point. Kamahala ba daining maong t-shirt mga sukitig pabinaon sa kaning mga brand ni? Nga mao mga t-shirts na atong basahon kasama ang names ni ha. Ako ning basahon ang report sa Cebu Daily News. Tabangil ako sa pagbinisaya ani Indayken. Ato ni mahigalang tik-apo ni mong issue because this is an issue impressed with the public interest. Kwarta gunas katawhan. No? Matod pa din mahigala sa report sa Cebu Daily News. Kung imong i-click to dong, ato lang siguro i-click to dong names, pwede ba maklik niya, then ato lang basahon. Kani, Unya, pwede og kuan ato lang ni mga higalang mao ni ang giingon mga kagalaan sa maong report, no? State auditors have flagged multiple significant irregularities. In Cebu Province, 59.05 million payment for white round neck t-shirts intended for public school students. Ang state auditors ko no, kining kuwa, ila mahigalang flag kining daghan nga mga irregularidad sa probinsya sa Sugbo sa pagpamalit og kantidad 59.05 million payment for white round neck t-shirts intended for public students. Para kuno kinis mga public students. Matod pa din himay in its annual report for 2024 sa ila kunong tinuig nga report nining tuig sa 2024. The Commission on Audit cited inconsistent delivery records. So wa kuno magkadimao ang delivery records inakin. Ato na mga higalang tagsa-tagsaon ha nya ato lang binisayon ha. Straight to the report point. kini sa Cebu Daily News. Kini kwarta 59 million ha. Sus Ginoo ko. T-shirt 59 million.
O ni mga kailain na hitabo, 2024, Atolnes Administration, ni kanhi Governor Gwen Garcia. Nigawas ning maong report, mga kaigalan, gahapon man ni migawas maong report, din, no? Okay na ba ta, nakapagawas na ba ta ni maong report sa ato? Kay kini dito ni may una gawa sa, gipasahan ko ni mahigala niya, ni Agi paginis kong wall, uy, naaday ning balita, Mura kong na, ba ha? T-shirt, round neck t-shirt, 59 million. Pila makakabuok din t-shirt ang gipalit, gikumpra siguro oroon sa ba. Pero ingo man ang kuha mahigala. In its annual audit report for 2024, the Commission on Audit cited inconsistent delivery records, questionable documentation, and possible violations of national procurement laws over the multi-million purchase. Straight to the point. Sabi ni saya, pamahigala sa tinuig nga report sa tuig 2024 sa Commission on Audit, nagbutyag nga doon na mahigalay wa magka-dimao nga delivery records, questionable nga mga documentation, o doon na mahigalay malagmit nga dakong kalapasan sa procurement law ni ining multi-million purchase. Straight to the point. Unya, sunod matod pa din, the province contracted a supplier under a 114 million agreement to deliver 966,481 shirts for students in the provincial and city schools divisions for school year 2024-2025. Straight to the Ato point. lang yung basahon may galabi, kuhan ko no dong. Ato, i-zoom in ko no dong. Balag di na makita na akong naong dong. Basta importante makita ang t-shirt. Mahala da t-shirt, mahigala atong kanhi Gobernador Gwen Garcia. O niya, kumusta mo mga board members? O wa mo maningog, Mura grabe makakisi-kisi, mahigala, og naay lihok si Governor Pambari 4 og pagtabang sa katauhan, ala babag nagigbabag. Mingad to mahigala, limang kanang na isyo ng daan, paglinog mga kaigalan sa bugo, nangita asang gobernador. Sus na, natubag mga kaigalaan nga dito ang gobernador, pating bisiha. Karon pag bagyong Tino, asang gobernador, nag-unag lihok ang gobernador, samtang ang uban dito pa sa UK, nagbakasyon-bakasyon pa. Di mo katingog, nga, mahala ba ni mong t-shirt? Ang probinsya di ay nagkontrata siya og 114 milyones nga agreement nga ipadeliver mahigala ang 900,000 kapin ka mga t-shirts alang ni sa mga estudyante sa provincial og city schools divisions ni adtong 2024 school year 2024-2025. As of December 31, 2024, Cebu had paid 59 million to the contractor. So, ang probinsya nakabayad na og 59 million ngadto sa contractor, charged the Special Education Fund. Straight to the point. Gi-charge kini mahigala sa Special Education Fund. But state auditors discovered deficiencies that were inconsistent with Presidential Decree 1445, CUA Circular 2022-003, and the Government Procurement Reform Act, mga higala, casting doubt on the regularity and authenticity of the purchase. Straight to the point. Ingon mahigala nga dunay doubt, dunay mga higalay dakong pagduda ni ining maong usa ka kamatuoran ining maong pagpalit mga kaigalaan. Ang delivery records di ay kuno mag-match. Matud pa. CUA's review found discrepancies in the deliveries recorded in the acceptance and inspection of reports. So nakakita ang CUA mahigala nga magkadimao ang record. The documents, according to auditors, indicated 500,479 shirts had been delivered. Sa dokumento na, kumplito dokumento nila nga na-deliver na ang 500,000 kapin ka t-shirt. And the warehouse personnel's January 13, 2025 report, which showed mismatch totaling to 11,903 shirts ang na-deliver. Na-ghost t-shirt din ay kumaahon. Wa kay plano diha.
board member kining board member nga kunuhay mga higala mao gyud magtingog-tingog mga sukit di paminaw kunuhay ani konbiktado sa kasong pagpangawkaw nga maoy kunuhay magtingog sa ning ani nga mga issues against spam. Wa ka katingog ani dong? Straight to the point. Ato na sa dudong-dudongon gamay ron. Ato na ni agi katawa mahigala. Limang ka mga higala ang documents, kompleto ang documents na deliver na kuno. Ang 500,470 shirts. Pero ang warehouse nga personnel, ang ilang report as of January mga higala 2025, nag-mismatch kaya na-deliver 11,000 raman. Indekin, kapin ka mga t-shirts. Straight to the point. Hay man din nabutang to mga t-shirts uban. Wa to gihimong ukay-ukay diha. Wa to gipamaligya or tinuod baka ning maong delivery or wa. Ang kwarta ay tinuod ang documents ani tinuod, kompleto dokumento mo man ilang symptoms la ani. Suko sa may galang pambari 4 nga naa na mga higala ang si ambulance, wa pa kuno magkumpleto ang record. Kining ilalahi ni, kumpleto ang record bahalag di makita ang t-shirt. Ato lang ni agi katawa mga sukit di paminaw. Ang warehouse report also failed to record the 22,025 shirts supposedly delivered on August 15, 2024. Dunay delivery date unta nga i-deliver ka na by August 15, 2024 kanang 22,000 t-shirts wa mga higala ma-record. Straight to the point. Why record? So unsa man hitabo palit ni nga sa papel na kompleto dokumento sa palit unya wa magkita ang t-shirt. Oy, unsa guning kalakiha di ay? Straight to the point. Mo ni mahigalay nahitabo, no? Unya, ang inconsistencies raise significant concerns regarding the accuracy, regularity, and authenticity of both the reported quantities and actual dates of delivery. Hasta pa gani mahigala ang mga pizza sa pag-deliver. Wa magkadimao mga sukitig paminaw. Ang pizza, ang gidaghanon sa t-shirt, aliman ka ang gi-order nga t-shirt mahigala 900, to be exact, 966,481 pesos. Sa kantidad na nga 114 million. Wa pa man na ma-deliver. Ang nabayad pa mahigala 59 million kapin. Ang na-deliver nga t-shirt na 59 million supposedly is 500,470 t-shirts. Ang i-deliver mahigala 11,000 ra. 11,000 ra. Pangitaan ko na ninyo ni Board Member Tining Martinez. Kaya ikaw mag-isabaan diya sa Provincial Board. Straight to the point. Board Member Tining Martinez, pangitaan ko no board. Kaya ikaw mag-isabaan diya board. May kadaot mga higala ni mga tawhana kay wag ik bisag gamay panahon ni Gwen. Kabati bago mabisag usa ka board member nga nitingog wa gyud. O karon mahigala panahon ni Pamhala bisag unsa mga kagalap tingog is sus Ginoo ko. Hasta pa gani mahigalang naglinog didto mahigala sa Northern Cebu. Pilting paningkamot sa gobernador adto kana bitong do na bitay mo liho kanya de usa nga way lain trabaho tig saway lang. Hamay may mutabang mo. Bikanay ko no, pangita ako ninyo ni, kining nagsunod-sunod man ni karong isyo sa kuwa, nagipagawas mahigalas Commission on Audit. Kana mga higalang tulo ka buildings nga wa magamit, 50 million po'y gasto. Tingog ko no anak Tining Martinez. Para bang mapatas ba ang taning? Kaning t-shirt ning. Unsa man hitabuan ning? Or sa sunod pagkasabot tingali mo diha mga board members nga instead tining may patingugon lahi patingugon kasi tining konbitado na magunig pagpangawkaw. Medyo ang credibility ba? Nakonbikto gud na sa pagpangawkaw. Hamay maayo isulti pa hatag lang sa lain nga board member kuno hay nga may mosaba-saba. Pero kada pahita ako ninyo ni. Hay man ning t-shirt ngano man ni nga ni question man ang kuha ining kalakiharon. Straight to the point. Sunod-sunod bang kuning question sa kuha? Gawa sa astang travel ni Gwen, karang travel ni Gwen dito sa Russia. Gi-question na sa kuha ron. Pangita ako niyo na. Okay, atong balikan mahigala. Kini kuha na nga report.
Commission on Audit ni nga report. Nadili ni ako mga higalang report. In fact, nigawas ni Cebu Dilinyos. Ako lang gibasa mahigala ning item sa Cebu Dilinyos. Akong i-quote mahigala ang Cebu Dilinyos labot ani. Nigawas ba ni sa pamantalan da Freeman day? Ang sa Sunstar nigawas ni Sunstar? Wala mo gawas Sunstar. Pero sa da Freeman nigawas? Amo ba? Naulahin na gani kog discuss ani mahigala kay tungod lagi sa tong daghan man ng mga issues nato labi na national. Pero tanaw ha aton tiwas sa nagbasa names. Tawa na do na discrepancies. Laliman ka man kay ganan matud pa sa kuha. Kuan ko no names. Ipadako ko no names gamay names. Zoom in ko no names. Agay lang di makita na kung naong. Tanawa ha. O kana makabasa ka na names. Pwede ba na mabaglisa nimo? The documents according to auditors indicated 500,479 shirts had been delivered. Sabi na saya pa, ang dokumento, matud pa sa mga auditors, 500,479 t-shirts na-deliver na. And the warehouse personnel's January 13, 2025 report, which showed mismatches totaling 11,903 shirts. Ay ilan na dawat. Pila man ato gamitag math kuno gamay be. Be 500,479 t-shirts ang supposedly mahigala kay mao nabutang sa dokumento, kumpletong dokumento na deliver na. Unya ang nadawat 11,903 shirts la. Pila may diferensya? Sobra mas katunga, Jesus Ginoo ko ang diferensya. Be 500,479 shirts minus 11,903 shirts. Pila man? 488,567 ka t-shirts. Hain man na ron. Ganong gamay naman na deliver. 500,000 kapin ka t-shirt ang na-deliver mahigala 11,000 ra. Asa man ang uban. So katong 11,000 maro to'y gipasulot sa mga bata, gipicture-picturan nga kunuhay na anang t-shirt. Hay mang uban. Dakua ining problema ha mga higala. Straight to the point. Dakua ining problema ha. Kini ang sa report na gawas, ang kitas DWHP nakapagawas na taan ng report. No? Kaya doon naman tayo reporters kapitol. Unsa mo kumusta man si RB, nakakuha ni mong report? Kay nigawas man sa Cebu Dilinyos. Igawas sa Cebu Dilinyos. Unsa nigawas po sa my TV ko no? O ako kakuha ng report niya mo. Agi man gud ni mahigilas tong wall ba? Nya doon na pagid mahigalay mo pasa na to diri Ha? Ngano man ning kuan na hitabo Or doon ay kay kinini ang in fact dito ni nigawas mahigala Cebu Dilinyos. Tiya mo na kung 500,000 t-shirts. Pangita ako ninyo, tabangi ko no pangita. Board member Tining Martinez ha ini. May na nato ni ihinabang sa mga ihinabang tanis mga na kuan dai biktimas bagyo kay labi na pagbagyo nga gipangtugnaw mga tao. Ihinabang ta lang ni labing bag-o nga t-shirt unta ni ba supposedly bag-o ni. Mudawat mga Islam mahigala og kanang used clothing kani pabahino ang bag-o. Pangitay ko ninyo ni hain ng mga t-shirts. Ghost t-shirt ni kumahon. Straight to the point. Kana pangutana lang ha because nagbase ta mahigala sa report kining ato mga kaigalaan. Klaro-klaro ni mao ni ang nigawas nga report sa Cebu Dilinyos Digital o nigawas po ni sa may TV di ay. Limang report. Limang kana hain man kung 500,479 ang documented kunuhay. Kompletong dokumento. Nga naan ang t-shirt taon niya na ang nadawat 11,000 naman. Hindi ang 400,000 kapin. Nya na pala ba'y gibutang sa ubos sa ubos gamay dong. Tanawag ko dong. Isumpal ko ng yelo dong niya. Naasa kanya ako basahon dong ha. The state's auditing body further noted that the AIRS, no? Kung ano siya kanang acceptance and inspection reports, no? Kaning capital A, capital I, capital R. Unya na IS gamay kana. Kanyo. The state's auditing body further noted that the AIRs for August 12, 2024 did not indicate the place of delivery. Straight to the point. Sabi ni Saya pamahigala nakita mga kaigalaan sa kuha nga kini ang acceptance and inspection reports
ni anang Agosto 12, 2024, wala magsulti kung diin gideliver. Adios ning kalakiha. Asa man nag-deliver? Kini findings sa kuha ha. Usa man binisaya na, the state's auditing body further noted that kining AIR but pasabot ini mahigala acceptance and inspection report. Mao ni ang report ha. Niya ng August 12, 2024 did not indicate the place of delivery. Straight to the point. Wala magbutyag kung asa dapit i-deliver. Asa man i-deliver day? Ha? Ayaw, kung ina dito na deliver sa malubuyok na eh. So siya ko no, board member Tining Martinez, ikaw mag-isabaan diya sa provincial board. Magsigi ka magyog pangitag babag mahigalang pambari 4. Ang ato ba taga gipili man sa katawhan tagan to chance nga mo serbisyo siya. Dili kay karon pa lang mahigala nakita nilang daghang accomplishment ang gobernador lap. Gusto nila mahigalang mo na dita mo asinso ining kalakiha. Kay taga higayon kanang gipili sa mga tao. Sige man nagbabag og kini tanawan na may report sa kuha ning gawas naman niron. Pangitaa ko nun ni board member Tining Martinez asa man ni na-deliver. Nani sa inyong bahay board Tining? Wa ni ma-deliver tos bugo? Kani ato lang ning agi katawa ba? Kaya ang kuha mo kung mahigalan ingon nga wa mag-indicate asa gi-deliver. Pangitauno ni oy. Kay may na lang to magamit tong mao mga t-shirt. Tinuod man gini mao mga t-shirts. Kay o ghost ni bida ni sura sa nang kalakiha. Ghost t-shirt ni maohon. Sa to pa kung dunay 500,470 t-shirt nga gibayran ang dokumento kompleto nibayad na guta 59 million guna. Grabihan t-shirt ta. Unsa may brand ani maong t-shirt gusto mi mo tan-aw. Unsa ni Versace ni? Unsa man ni mga t-shirt ta? Mga LV ni, Burberry ni, Prada or Hermes ba ka ni? Ha? Gucci unsa man ni ka t-shirt ta? Kanang Lacoste, medyo mahal-mahal na mga t-shirt ta no, og moingon nga buino, kini mao mga t-shirt bangod Lacoste ni o kini mga Versace ana. Haya day sa ato mga estudyantes public schools probinsya oy. Versace man. Branded ang gihatag nga t-shirt sa mga estudyante o naka-branded ang katong nagmaniobra ani mo naka-branded. Kana ato lang ning agi katawa ha pero bida mangita ko niyo ni. Kwarta man is katawhan kini legitimate issue ni. Legitimate issue ni. Ilhan man nimo ni mga trolls may gala kay ala ini komentaryo na ko ni suko sa nako dauton ko lang sige lang kumbati lang. Kay habaw mata, isulduan naman sad mo. Pero kani, punto por punto, prinsipyo por prinsipyo. Tama o, klaro ng kwartas katawhan na. Unsa may nahitabuan ni? Ingon ang kuha mahigala, wa gani indicate asa dapat gi-deliver. So hay man ispigduhan ni na-deliver. Kana mamangutana balanta ba? Kay lisod man kayo og sultii ko no kami og diin kini ma-deliver hain ang 488,567 t-shirts. Unsa man ni nagos ning mga t-shirts? Ang nigawas 11,000 na. So katong 11,000 unsa man to? Gihatag to sa mga estudyante, gi-picture ang estudyante ato. Nya pag picture maura to kuno hay. Hesus Ginoo ko taon. Unya ingon na ba ang kuha mga kailan na padayo? Ingon ang kuha. Nasa ubos-ubos dong. Ako basahon dong hanya, tanawa dong kung mabutang nga gilo, kung pwede mabutangan. Paubos-ubos na to gamay, ligiingon rin. Auditors likewise require the province to submit the list of t-shirt recipients and a government-issued ID of Representative B to verify her identity. Hala ka. Straight to the point. Sa Binisaya pa mga higala, auditors kuno kini maong tagakuha ni require sa probinsya nga pasubmiton mo sa lista sa mga nakadawat sa t-shirt.
Kinsa ni nakadawat sa t-shirt? Para maklaro na to ni og na 59 million pesos t-shirt. Kinsa man to mga nakadawat sa t-shirt, ala. Pagdawat sa t-shirt na day, labi pa sa kwarta kuno sa probinsya. O dodong Jan, o ikaw o dawat t-shirt ka, day mo t-shirt lista imong andre o pirma dong ha. Okay. Sunod dong kay o napo imong t-shirt. Ka naman government money man eh. So karon may require ang kuha nga kining maong mga t-shirt recipients. Gi-require ang probinsya nga ipasubmit ang mga t-shirt recipients. Tanaw na to ng mga recipients be. Be magka-submit mo, tanaw na to na basi ghost na po ng maong mga recipients ha. Atong i-verify kung kanang maong estudyante nakadawat ba gyud sa t-shirt tinuoray, ha? Basi gibutang-butang na nangan pang sundugon na ng pirma. Ayay. Aton aning agi katawa mga sukitig paminaw. Unsao man ni ron? Nagtuo ko nga dunay mga estudyanteng gamay na kadawat ani day kana may 11,000 ka t-shirt nga nahatag. Pudi pa man na mao. Kay ang bayran mahigalas probinsya gigamit ang kwarta mga suking tigpaminaw, ang kwarta mga higala sa Special Education Fund mo'y gigamit ini nga maong t-shirt. Unsa man ni na ghost t-shirt ni? Nisura ng kalakihan no? Unsa may mahitabo ani sa mga bata na tuo nga para guna sa education. Sus Ginoo ko mga higala mao ni ang atong ipapangita. Pangita ako nun yun ni asa ning maong t-shirt. Board member Tining Martinez, ikaw magi sa Baandes Provincial Board. Pangita ako nun ni board. Asa ni dapita board. Hay ma-deliver ni maong t-shirt kay og inani magaling ni taga-aghusay ba. Unya tabangi lang siguro diha og kuan pod. Karon ang asa ni mga recipients na mga t-shirt. Ha? Kay og galing pangitaunon ta ni mga t-shirt kay kwarta man sa mga tao. Sura ini dagana mahigala. Wa pa indicate og asa nga deliver ni. Pangitauno ni og asa na pait na deliver. Hain man ang kontraktor ini. Ha? Straight to the point.